makita ninyo ang daloy sa tubig, tinaw kayo. Okay, pagulong na ito sa ubos, pagkakaigsunan, pansada kay siya kinibitong taag-taagan nga area tungod sa iyang beauty mga kaigsunan nga mga kablagagag. Kumusta may adlaw kanatong tanan? Kuha na punta karon kahit na puting destination ang atong gidalikitan karon mga panahon, nakita ninyo ng view baga kaigsunan ha, di ba? Kita ninyo na kayo. Usa gyapon ni sa kuan kini bitong lugar nga atong gidalikitan niadtong niagi pa nga mga vlog nato unya karon ibalik na diri sa maong area kay ato pag yung kini bitong suruyon pagit ang katibukan kinapusuran sa sangpit nga lasang para masuta ginato sa gintanan nga beauty sa nasangpit nga lasang kay kini manggod wani siya gabi ni kaluwag nga lasang mga kaigsunan una nga atong siya gituyuan pag daligyan para nga makuha ginato kung unsa bagay kini bitaw kinapusuran sa nasangpit nga kalasangan, di ba? Pero anyway guys, kung dili ko ninyo madungog sa kasaba sa tubig, sige lang kay at least nga nakita yung karon na kining very nice, di ba? Siguro hindi mo siguro makita. Oh, so pasilan asa man mo makita og area nga ikon-ani unya less pag ang imong gasto mga kaigsunan. Nayuban nga kining destination lugar sa tourist destination mga kaigsunan nga bugas to ta. Pero dire sa atong area lugar nga gitaakan karon atong kilatasan na balik ko nato mao ni ang area kaniadto atong nga gilabay nga semana nga atong gidalikitan katong sitio Mahulo. Pero karon atong pag-explore hangtod dito sa kinapusuran nga area dire sa Mahulo una nga masuta nato kung nababagay lain pa nga binibitawng patsada kay sa mong area para nga ipakita nato sa inyo kung unsa kanindot o unsa ka importansya ang kinaiyahan kining mga kablagagag. So nakita ninyo na, di ba? Nice kayo. Dili kabayran mga kaigsunan, dili kabayran ang atong pagdadaligyan karon dire bisan sa kuan lang kini bitaw nga usa ka pusing sa salapi nga ilo nimo ibugti nimo nining nasangpit nga atong gitaakan karon. Lahi ra gyud, di ba? Mga kaigsunan, mga kablagagag. Gusto na kita mo langoy pero unya na mga kaigsunan kay ipalingon patag binaglay gikan dito sa sentro nga bahay unya karon. Usa lang niya, baligo na to, usa lang ni siya ka beauty sa atong mga agian mga kaigsunan. Usa lang ni siya. Naapay daghan mga kaigsunan, mga kablagagag. Nanlog kayo nga bahay no, makita ninyo ha guys. So kita ninyo na patsada gigit tanan. Ato pa ni siyang sa akon pag ginato sa ibabaw nga bahin kung sa bagay katsada o sulog kayo mga kablagagag patsada gid kayo. Lahi ra kasi namin na buding edisyon sa atong suroy-suroy karon mga panahona para nga ato yung maganit pa ang kinatibuk ang duty sa kining kalasangan mga kablagagag. Galisod ta karon kay lisod ang agyanan pero okay kayo, di ba? Bisag lisod kayo pero nice kayong area. Explore ang pipilan ka mga kalasangan sa kabukiran sa pipilan
pila ka mga kabarangayan sa Dakbayan sa Euro. Lakip na kung wala pala'y pandemic karon mga kaigsunan, wala pala'y pandemic, siguro nakaabot ata sa uban pang bahin sa Northern Mindanao, di ba? Tungod sa katsada sa viewing mga kaigsunan, inani siya, di ba? Inani ka tsada ang nature mga kaigsunan, ha? O, kita ninyo. Laos na sa unahan, ha? Mga kablagagag para makita pa ginato ang beauty sa kabuan. Ay, sada okay kayo. Dahong kayo mga kaigsunan. Subay na puntang sapa na katsada kayo kuan tuwing tinaw kayo bugnaw halos di nakaganahan mo ilibitaw mukawa sa sapa tungod sa kabugnaw. Tsada kay kaliguanan biya papura gid ka, di ba? Pura gid ka kung gustoon kini mong ligo gikan sa buntag padulong sapon ay astilan. Taon na to mga kaigsunan ang view sa atong kalasangan mga higala, mga kablagagag. Nindot gid kayo nga mag latagaw kita nga makasimhot sa or makalanghap sa hangin nga grabe ka patsada. Ang atong pasyal diba? Hangtod sa sunod higayon inaot nga pinitang sundan sa mga area nagadaiya nga mga kalasangan nga atong gusto kinibitaw i-explore, gusto nato siya ipakita nga imahe sa atong mga kaigsunan nga naa in town kanunay sa syudad na nimuyo mga kaigsunan. Apan kita gusto nato ipakita kanila nga ang kinaiyahan maoy ulahin nato nga dangpanan pag-abot sa panahon nga kita mag-alanganin, di ba? Di man buot pasabot nga kita na alanganin kundi atong ipahibalo sa atong mga kaigsuunan nga kuan gyud kini bitaw unsa kadako ang importansya sa ingon ani nga atong gipakita kaninyo karon, di ba? Sa sunod nga mga panahon inaot nga inyo gyapong suportahan ang akong YouTube channel, ang Idoludi o Ponpon. Udaghan na gamudya sa sige og share sa akong YouTube channel, sa akong Facebook sa Ludimir Ramos Hagos. Libre mo diya nga i-shout out mo, diba? Mga kakusyan, mga kablagagag, libre ta niya kuan ako ning ato just for fun, and then nagatabang sa atong mga kaigsunan nga nangindahay gyapon karon mga panahon nga makadalikyat sa kalasangan apan wala sila panahon, di ba? Sila panahon tungod kay limitado lamang ang ilang oras mga kaigsunan, limitado ang ilang oras niya wala pud sila insakto nga pag-uban kanila inibitaw mag-guide kanila mga kablagagag. Una nga ang purpose nato diri usag yapon nga atong panaminan kung unsa magyud ka importante nga kinaiyahan, di ba? Shout out na lang sa tanan ng mga kinibitawng kanunay ga share sa atong Facebook
sa YouTube channel mga kaigsunan. Ang panahon basin di ay isa-isahon tamo og shout out mga kaigsunan, mga kalagag, diba? So yun anak lang kapatsada kahamugaway ang atong kuan pag suroy pasyal ni Idol Ludi, diba? Mga ka-idol, diya sa kagahom nga iya tang gigayran, iya kitang gibantayan sa atong paglatas sa kabukiran, sa kalasangan nga wala tay maatubang nga mga dautan nga mga elemento, diba? Nga mamahimong makahatag og risgo sa atong kinabuhi. Ang pagdalikyat sa kalasangan usa na siya ka risgo, mga kaigsunan, mga kablagagag. Apan kung ang imong kursunada diya alang-alang lang ay na lang pagsuroy sa kalasangan, di ba? Siyempre kapaluman mo ni ana, pero kita kay atong ginhawa sugad pa kaniadto wan man ta, anad man ta sa environment, mga kaigsunan, nga maglatas-latas niya na halos naman nato ni nalibot ning Northern Mindanao. Apan wala lang nato siya kuwai og footage kay karon lang nako na realize mga kablagagag nga atong ipakita nga na kaninyo or atong ibalik tanaw kay ang atong pipila ka mga kaigsunan karon labi na nga naay pandemic sa realidad ang pipila nato ka mga kaigsunan karon ga kuan na sila, yun na sila ay mission nga mag-survey sa pipila ka mga kabukiran tungod kay gusto sila makakuha og luna diri sa kabukiran kay murag ang ilang una-una magud sa syudad mga kablagagag kuan na kay siya kini bitawng contaminated na kay siya sa kining virus or mga sa mga riskos kinabuhi kay ang syudad manggod mga kaigsunan naa diha, labi na karon nga naa si coronavirus mga kaigsunan, mas samot ang kahadlok kabalaka sa atong mga kaigsunan, di ba guys? O ingon na lang busa kay ang akong gipunteriya sa akong vlog mga kaigsunan ang kalasangan tungod kay gusto nako i-promote, i-explore nga ampingan ginato ang kalasangan kay sa matag karnugon niya ug unsay mahitabo sa atong katilingban ang atong daganan mga kaigsunan way lain ang kalasangan, di ba? Muna realidad, muna kamatuuran mga kaigsunan, magkinaon sa ang syudad, mapuno sa virus ang syudad, usa atong daganan ang lasang mga kaigsunan, di ba? Muna realidad ya, dili man mo makaingon nga kini bitaw asa man padulong, di ba? O muna ang atong gitagaan og kuan kining kamatuuran kung unsa pagyod ang unod sa kalasangan mga kaigsunan. Maayong adlaw kablagagag, happy weekend.